mali ka diri kang. Nah, daan ko palagi gyud si ikang napod. Mangayo na po na kwarta diha laba. Ay sigsaba di alam si upat ka ba sa tuyo sa bata? Time pa unsa day tuyo jud nimo kang? May untagaan ko ni Papa oy para na ako'y pangpalit o project kasi mabagsak ko ni Ma'am ani ba. Asa man ka kang? Nangita ko ni Papa Berto, nakakita ka. Nganon di ay, unsa day tuyo sa papa? Nangayo ko palit og project sa mong eskwelahan Berto. Basig nangitag sideline ng papa, kay pait biya kayong panahon ron. Bitaw no, sige Kuya Berto, pangitaon sa nako. Luuya pa din yung bata oy, naepektuhan gani sa pagbulag silang ginikanan ba? Ay, naraman di si Papa dire. Pa, Kam? Kung sa mga diri. pa, mangayo unta ko kwarta ba, basi mabagsak ko ani. Kung saan man mo day kang. Ipapalit manggon may project ni Ma'am pa. Nah, kung saan man tani kang. Nahagbas na nangay ko diri, namakyaw na lang gani ko para nalang tayo pamugas. Sunod sa bado pa dyan ang sildo ani. Na, unsaon man pa, oy. Kailangan kayo ang kwarta ba para pangpalit lang project. Nah, kung saan man kita ni kang nga, nahagbas na dyan ko diri. So, pa dyan kailangan ikahatag si mo para sa mong project. Duula na lang mama ko, kasi nasa ikahatag dito. Paita po dani pa, oy. Sige pa, nakasabot ra ko. Love, dira Tupperware oh. Oh, maayo. Kay naraday na diha. Abi na kog hilma na. Ma, ayo. Unsa din imong Tupperware love? Ma, ayo. Kinsa man na, loves? Ato sa dito sa Kausbi kay bisig si ikang na ba atong anak nimo? Basin pud no, sige gawson sa nakuha ka basi kung sa tuyo. Nah, nana po ng bata adre, mangayo na po siguro ng kwarta ba? Oh, na mali ka diri kang. Nah, daan ko palagi gyud si ikang napod. Mangayo na po ng kwarta diha laba. Ay sigsaba di alam si upat ka ba sa tuyo sa bata? Time pa unsa day tuyo jud nimo kang? Ma, mangayo ko kwarta para pampalit og project. Nah, maupay nagpait tag maayo, mangayo na po kwarta. Unsa naman ni oy? Pila day kinahanglan nimo kang? Depende lang guni mo ma, pila imong ihatag. Sus, pahambol-hambol pa ning bataan, yung arti-arti pa. Sus, Na unsaon man ni uy, nami kwarta diri kang pero nakabudget na magud ni kinami paliton. Ma, unsa de mo unahon na imong paliton o akong eskwela. Di man good sa imo mugud ng tito kay iya man ang kwarta siya may nanarbaho. dapat lang. Kaya ako'y nangunabuhi. Ako'y magbuot sa kwarta. Ma, wala jud ko'y lain maduulan. Si Papa wala po'y kwarta. Naluoy gid ko nimo kang pero unsaon ta man na imong tito mangunang kwarta na adyo gibudgetan di pwede makuhaan. Grabe man pud mo oy. Di jud mo maluoy sa ko ah. Wa ko'y labot umabagsak ka. Kay di ti ka anak. Grabe man pud ka oy. Biskan 5 lang be. Pangpalit lang na kog band paper. Bisag pag 5 kang. Di pwede kuhaan niya mong tinigom. Layas dire, layas dire. Love, tagay love be bisag 5 lang. Luoy man. Ikaw, di ni mo konsentihon na imong anak. Kay magdasa na. Pasagdiin na. Wa tay mahimo kang. Lakaw na lang kang basig maunsa pa ka diri sa imong tito. Palakwa na. Kay basig mahinaykan pa na ko na ron. Nagsurok na akong duguan ng bataa ba? Sige ma, malakaw na lang ko. Maningkamot na lang kog ako. Na may unta ko'y ganikanan pero wala ko'y maduulan.